Asam ng play trabaho na kapoy kay standby yun. Diba tayo income man at istingan ako dos kuan. Sudah di pang-apply. Pero akong kapiton dos parinjol sa do kay kami duha mo kuyog mig pang-apply. Yung tao na to. Ano? Pre, George. Pre. Pre. Kanang kuan ba? Kuy tag pang-apply to sa kuan. Sentro kay kapuya ni standby watay abot ani. Sintro ta apply. Baw pre. Oh. Kita dito. Sige pre, mukuyog ko kay kapoy na pong lingkod-lingkod na itong tambayanan pre. Oy. Ayos. Kuya kayo, way trabaho. Ha? Beta? Ay, tisa pre. Pre. Dili ito ta magdalag papel pre. Wala pa papel pre, watay grado. Mau ba? Pwede ba ka no? Atis nga to, ta. Sige pre. Ha? Wala mo putay grado po. Okay. Pre. Pre, ta ka ng job hiring pre. Wala din ni job hiring pre. Oh, istinga to pang-apply dia. Ngita man nagko ano. Sudah pre lagi ko basa pre, ang grado ko pre. Ta to. Mo day nay ko Istinga day. to apply. Tapi, jangan to apply to pre. Bye bye. Oy, Apply mo trabaho re bye. bye. Gaulat lang may kumpanya mag-open ba kay apply may trabaho diri. Apply to pre bye. Mo ba apply mo? Namay naman. Unsa may naman mo? Tari lagi naman ako. Mo ba? Ikaw. Wala lagi grado lagi bay. Na. Saan yung pag-apply na wamni mo yung mga grado? May muli lang mo kay sigurado yung di mo madawat. Muli lang mo. Dili mo muli bay. Testingan mo. Sige na mo Apply ni bre. Wala kamo. Sige. Wala mo may grado. Wala kamo. Okay, guard. Pasudla lang first applicant ba kay roman interview na to. First applicant. Dire. Sir, may buntag sir. Oh, may buntag pod. Nanalig ko sir kay ma-apply ko trabaho sir ba? Mga apply trabaho. Oh, Diyan unsa may munahuman? college graduate ni sir. Uy, kalas guard ka? Oh, Dili pwede, disqualified ka ning kumpanya ha. mo ba? Guard, pagawas sa guard. Oh, next. Okay, guard. Pasudla ang sunod nga aplikante be. Next applicant. Sir, mayong buntag da sir. Oh, may buntag pod. Diyan unsa may ato? Mo-apply ko trabaho sa imong kumpanya rin sir. Gusto ka mo na trabaho? Oh, Diyan unsa may munahuman? high school graduate sir. High school graduate? Ay, dili madawat na dire, disqualified na. Guard, pagawas sa guard. Guard, pasudla na yung katulong client be kay rong ma-interview to na. Dire. Sir, may buntag na sir. Oh, may muntag. Apply to trabaho sa inyong kumpanya ba sir? Nag-apply kay trabaho, gusto kay trabaho. Oh. Nya unsa may munahuman? Tari na lagi sir. Ay, limitare munahuman. Oh, alam ba? Kana may gidawat dire ring kumpanya ha. Salamat kay sir. Daw Dawat ako sir. pasudla guard, pasudla rong maorienta dito to. Salamat kay sir. Okay guard, pasudla na ng last nga aplikante. Pag nga applicant. Dire. Sir, may buntag sir. Oy, may muntag. Alig ko sir, kaya apply kong trabaho sir, ang inyong kumpanya. Gusto ka mo trabaho? Oo. Unsa may munahuman? Wala lagi ko grado sir. Kana may gipangita na mo diri nga trabahante nga way grado. Ayun naglingkod dito na. Dire, sulod na Guard, sir. pasudla guard. Salamat kay sir. Tama sir.